Matud pa sa lain tinuan guys nga dili kuno tinuod ang kining niyang pagtulunan nato nga purgatorio sa Latin purgatorium, no? Espanyol man na siya guys, dili po na nimo basa sa Binisaya nga Holy Bible tungod kay ang pong purgatorio is Espanyol man nga Latin, no? Matud pa sa 1 Pedro kapitulo 2 versikulo 3, ang atong Ginoong Hesukristo miadto gyud sa bilangguan sa mga patay, no? Dili na siya impierno guys, kundi purgatorio nga lilisanan pas Bisaya pa kalayo nga tighuga sa tumang ginagmaysa. Matud pa sa Pinadaya kapitulo 21 versikulo 27, dili kita makasulod kung na tayo hugaw, kung na tayo hugaw di ta kasulod sa langit. Muna kita dapat mga Katoliko wag palapad o mag tuki-tuki maminaw o maniitas mga pulong sa Dios nga gibasa sa Ebanghelyo o aron masulod na sa itong kasing-kasing o masulat sa itong una-una o dili na mawala pa, no? Muna importante labi na sa mga papa, no? Madayag ta kanunay o dili na tamang buhat sa mga kalubutan ng buhat sa mas tari-tari sugal maraha cikit sa dagan panguban.